Nagpada og food packs ug hot meal ang Cebu Provincial Capital ngadto sa mga pamilya nga apektado sa baha ug landslide sa Sitio Sambag ug proper barangay Don Juan Climaco, Magdugo, Toledo City. Tungod sa kusog nga uwan ni atong Enero 2, naglandslide ang yuta sa bukid ug natabunan ang drainage hinungdan sa baha sa barangay Magdugo. Concern sila sa mga tao, no, na kuan ani mga disasters nga kuan, quick action kang Gob. Ako follower ko ni Gob. Thanks to Governor Gob. Excellent. I salute the Governor. Dali ra sad ang ma-response ang mga unsay mga kinahanglanon namo, dali ra pod hatag ba sa makaron mga ayuda na ara pod. Salamat Gob. Si Barangay Magdugo Kapitan Jigger de Gracia dako ang pasalamat sa paspas nga aksyon ni Governor Pambari 4 ug sa mga sakop sa Cebu People's Action Center nga dali nga nagpakisusi sa kahimtang sa mga mulupyo sa naapektuhan nga lugar. So far sa ako nga obserbaran nga daghan na gyud mga kausaban nga gusto nga implementar ni GovPam. So hope GovPam nga ang sa among gihangyo sa Magdugo nga unta iyaming matabangan about ana kay dugay na kayo ng panahon nga problema sa Magdugo nga wala gyud in taon masulbad. So GovPam, salamat kayo sa imuhang pagpakabana labi na kani karon nga tibuok Magdugo nga nahatagaang yun og paklas sa sitwasyon karon nga trahedya nga niabot sa akong barangay. Gob, daghan jud kayong salamat. Mabuhay ka, Gob. Ako si Rhea Manila sa bag-ong liderato, manginlabot, magpakabana tungod kay ato ang sugbo.